XFM Express Balita. Express Balita. Padayong hagit sa mga mag-uuma sa Davao del Norte ang barat nga presyo sa palit sa palay. Duwagan pa sa mas taas nga tag-init nga panahon nga nasinati ikumpara sa dalikyat nga ulan. Sa eksklusibong interview sa XFM Tagum News Team kang Felipe Alinyar nagtikat sa iyang hapit sa kahektaryang basakan sa Purok 9, Barangay Misaoy, New Corulia, Davao del Norte. Sa milabay nga bulan dako matod pang ilang pasalamat nga miabot og 24 pesos ngadto sa 25 pesos ang palit sa palay. Apan niining kasamtangan ana na lamang sa 19 pesos dungan sa pagsaka sa presyo sa petrolyo. Rason matod pa sa mga traders nga daghan matod pa ang imported nga bugas. Kulang sa kuan financing ya kamahal ang kurudo po kamahal ya inigpalit sa inigbaligya sa produkto barato na lang kay tumo kay na import. Doble sab ang iyang kaguol nga gibati ning panahon na human na failure ang iyang duha ka sagunsong tanom sa humay tungod sa Huaw o El Nino nga nasinati sa Davao Region kundi mo kabat sa dulan 50,000 pesos nga iyang inutang nga kapital ang nahanaw. Dala na ko na abo dala na tanan dala na medisina Sa inutang nga kwarta na siya, yung kapital o inutang oy inutang gid siya. Matod sa mga mag-uma, kulang ang ilang nadawat nga libreng abono gikan sa gobyerno. Rason nga napugos sila og pangutang aron mamintinar ang maayong kalidad sa ilang pananom. Apan subong matod pa palandungon nga paliton lamang kini og barato. Dugang ni Tatay Alinyar nga sa dugay niyang panginabuhi ang pagpanguma. Dili niya mabati ang tinuod nga pag-amuma og suporta gikan sa gobyerno. Hinungdan nga nagpabili nga naa sa pinakaubos nga level ang kinabuhi sa mga mag-uuma. Dili lamang sa ilang lugar kundi lakip na ang mga mag-uuma sa ubang probinsya. mo tabang na ginagmay ko asista lang ba nga mabuhay lang pamilya. Sa pagkakaroon, sa ngalan sa tanang mag-uma nga susama na kasinati og grabing pagkalugi, nanawagan si Tatay Alinyar ngadto sa gobyerno og tabang aron malampasan nila ang pagsulay nga epekto sa Huaw. Para makabaton og limpyo nga lawas gikan sa sulod paingon si gawas. Mag Santon Gold Coffee Mix. Katropa mo sa balita sa Tagum City. Alang sa kiusang Pilipino para sa Pilipinas, katropang Lara Sanyol, XFM News. XFM Report.